sa imong pagkayon alang sa imong pamilya, magigimali kayan ang masakit. Dai, naglais ang imong paminaw. Imni na ka na o, Sindex D40. Dahil mo pahuway ka, arang tigil na ka na mo grabe pa. Ang Sindex D40, kauban nimo sa pagtaguyon sa imong pamilya, laban sa grabing sakit sa ulo o sakit sa kalawasan, hinanap sipon nga mamahimong hinungdan sa tangkaso. Anak, mo trabaho na ko. Salamat sa Sindex D40. Pinagpapalangamin hydrochloride, chlorphenamine malate, paracetamol is the generic name of Sindex D40. If symptoms persist, consult your doctor. Basta may sintomas sa trangkaso, isindex di mo. Ito ang DXDR 981 sa Dicolong City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban niya po nigining ubus ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Duduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang mga kauban na to dinhi sa istasyon na gatong mga kasamang Radio Man, no? Sa technical side, kasamang Radio Man Danny Luod, kasamang Radio Man Tax Ilumba, o usab ato gihapon nga pagtahod, no? Unang pagtimbaya, no? Sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager, kasamang Radio Man Edgar Lagumo, uban na gyud sa iya gyud nga tibuok staff dinhi sa maogas istasyon, no? Pili na lang natin ingan lang. Ugusab atong espiritual nga amahan, nagatong obispo, atong pagtahod sa gihapon, yukbong pagtahod, Most Reverend Severo Caermari, no? D.D. nga kaganina, no? Inyong natungog ang Santos nga Misa nga nanukad, no? Sa katedral, siya mawag ka-preside ni atong Misa, no? Atong pagyukbo kaniya o banag yun sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan din sa atong dapit. Okay, o kaninyo nga mga nag-monitor, no, sa AMFM, no, sa radio, sige hapon akong pagyukbo kaninyo o gusab diha sa live stream, no, live stream sa RMN Dipolog akong pagyukbo pagtahod kaninyong tanan. O sa tanan, mga Katoliko, dili Katoliko, o basta, no, sa tanan-tanan, no, akong pagyukbo pagtahod kaninyo nga tanan. Mayong adlaw sa Ginoo, no, sa gihapon kanato nga tanan. Okay, atong ipadayon ang atong iskutan mahitungod sa Magisterio, Teaching Authority. Ato yung ipahimugatan nga kinahanglan, no, kung kita nagtuo sa usa ka pagtuo, kinahanglan tanaw na to, kilatiso na to, nang nagtudlo na to kung naaban na siya'y authority. Kay nagtuo ta, no, kung maupo na'y pamaagi ko si Ginoo nga unsaon ta pag-usa, no. Kay kung dili gud siya maghatag authority sa tao sa pagpanudlo, ang mahitabo gud ang mga tao, bisan asa na lang maminaw. Di ba? Ayaw haragod ninyo gunahuna. Kung ang atong Ginoong Hesukristo dili maghatag og authority sa mga tao nga iyang gipili sa pagpanudlo, kung di siya maghatag authority ba, ah, basta kinsa na lang mubasa sa Biblia, then kung maghebalo na mubasa, hebalo mo sabot, then magtuko dayong pundok, then so husto na dayon na. Ang mahitabo, mudaghan yun ang tinuhuan. Wala gyoy panaghiusa. Kay kun ang tao na mo'y musabot sa mga pulong sa Diyos, lahi-lahi magtibuok na pagsabot.
Iba mo man ini daghan ning relihiyon ron sa Kristiyanismo, bisag usaray Biblia. Kay bisan kinsa mo claim nga ugun siya na sabtan husto. Mao na nga importante gayon nga maghatag gyud og authority ang Ginoo kung kinsa to mga tao nga iyang gisugo sa pagpanudlo. Oh, bisan nga to gobyerno ina na, di ba? Dili tanan na ay authority sa pagdakop. Di ba? Ang mga pulis lang, kunya ang mga pulis pod nga genuine, dili fake, dili piki, i-authorize man na sila. Sa mga authorized pod nga mo-authorize. Di ba? O ato naman tong gi-saysay ninyo. Nga klaro gyud sa Biblia nga ang una gyud nga gi-authorize o gitagaag authority ni Kristo sa pagpanudlo mao ang mga apostol. Nabitaw to'y nag-comment diya sa Facebook, usa ka Mormon, ni reklamo siya. Ni comment siya, dili biritas ang mga apostol may unang gi-commission sa Dios o gi-authorize. Iyang gipasabot nga mga propeta. Now, ako siyang giingnan nga ang Hinoon, tibuok Biblia kung maghisguta o mag-authorize ang Dios, mga propeta yun. Pero ang ako kung gitumbok sa simbahana o iglesyang gituko ni Kristo. Kay lahi man tong daan, di ba? Lahi man tong old covenant kingdom sa Dios. Nga na atong patriarchal religion, then isunod din ang Judaism religion, sa Diyos gihapon to. Niya itong daang kasabutan, tinuod nga mga propeta ang unang gi-authorize sa Diyos. Di ba? Oh, nagina sa Hebrews nga sa karaan, ang Diyos nakikistorya, pinagi sa mga propeta. Oh, pero sa kaulahi ay mga adlaw, but pasabot rin as Christianity, pinagi na ni Kristo. Oh, ang akong gitumbok nga, ang unang gi-authorize sa Ginoo, but pasabot, diri na sa kaulahi ay mga adlaw. Diri na sa New Testament Church. O sa New Covenant Kingdom na sa Diyos. Diin gisugdan ni Kristo. Ang unang gitagaan o authority ni Kristo sa iyang kingdom, diri sa New Covenant, mga apostol. Mga apostol. Asa na mabasa? San Juan Kapitulo 20, tudling 19 hangtod sa 23. Okay. San Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod 23. Ang mga apostol mao'y unang gi-authorize ni Kristo nga manudlo. Di ba? Kadtong nag-ingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa Amahan o gi-authorize sa Amahan, kay mo manibot po sa butana. Okay. Maingon nga ako gipadala o sa in English pa na sent. Oh, maingon nga ako gipadala sa Amahan, na authorize sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa may ang gingnan ana? Una, mga apostol. Di ba? Mga apostol may unang gihatagan niyag authority sa pagpanudlo. Dili bisan kinsa. Di ba? Oh. So, mauna nga importante gyud nga sayro nato nga kung kanang mga magtutudlo ron sa atong matag pundok no sa tinuhuan, authorized ba na sila? Di ba? Oh. Kay kung magsige rataan ng bisan kinsa lang manudlo, basta may laki lang mutudlo sa Biblia, ako, rigyo ko mo tuod na na. Bisan pag kanang ilang gitudlo na sa Biblia, kung dili authorized ng manudlo, useless lang hihapon. Di ba? Kay mahimo mang kopyahon ng teaching. Di ba? Piras ko na ng kwarta. Oh, kanang kwarta nga dili fake, kanang tinuod yun nga kwarta, ang mailhan ni mo nga tinuod na siya kung ang gabuhat ana authorized. Di ba? Sa atong gobyerno sa Pilipinas, kinsa man ang autorisado mo himo og kwarta. Kinsa man ay authority nga mo himo kwarta, ang Central Bank. Di ba? Ang Central Bank. So, ang kwarta nga himuon sa Central Bank, genuine yun na. Kay ang Central Bank, authorized man nga muhimo kwarta sa Pilipinas. Pero kung nailaing tao, panalitan ako, maghimo kong kwarta o niya, maawat yun ako ng gihimo sa Central Bank. Oh. Bisan pag maawat na ako ng kwarta nga gihimo sa Central Bank, dili yun mahitabong ma-genuine ang akong kwarta ang gihimo. Wiki, yun na. Bisan pag tanaw ni mo, mawag yung nechura, no? Oh. Ngayon, piki man na, kay ako wa kuy authority nga muhimog kwarta.
O bitaw, para sa nang Seventh-day Adventist. Bisa ng ilang teaching, nasa Biblia, para sa nang Jewish Sabbath, pero wala nila masabti kaya ba nga nung na Domingo na karoon. So granting lang nga, pananglita, no? Granting without admitting, husto ng Sabado gihapon. Oh, kanang gituhuan sa mga Sabadista. Granting, tanang gitudlo sa mga Sabadista, husto. Kanang kusher law nila, no, nga applicable gihapon, kanang unsa itong mga pagkaong gidili, baboy isdang uli himbis, de, Sabado gihapon ng Sabat. Granting, tinuon na ilang gitudlo. Ang Sabadista, para na ako, di gihapon mupasar sa unsay tinuod nga iglesia ang ano man. Kay kung atong i-trace ng history sa Sabadista, dili mo na musangko sa mga apostolis. Dito raman na musangko ni Ellen White niya itong 1863. Di ba? Di ba? Ako naman gikutlo itong Roma 10:15 nga nag-ingon si Pablo, kung saan man kuno pagtudlo, saan man kuno pagpanudlo, kung wala siya gipadala. Sabot pa sabot, wala siya gi-authorize. So, importante ang authority sa pagpanudlo. Nya, nakaroon ka ng Sabadista, siya kung saan na itong balibali ng history, musangko magiging itong Ellen White, ana. Di ba? Ibutang ta ang mga pastor sa Sabadista na sila ipag-authorize ka ng ordination nila. Kaya naman po sila ordination sa mga pastor. Pero musangko magiging itong, at tuon magiging nato ang authority ni Ellen White, asa man sige kag-authority. Kinsa may gapandong o kamot, no, sa ulo ni Ellen White para ma-authorize siya. Kay ang paagigod sa mga apostol kung mag-authorize o mga sumusunod nila sa pagpanudlo, ipaagi nila nag-laying of hands, pagpandong sa kamot, di ba? Gitawag na ito na aron og ordination. Ang Sabadista, naa sila'y ordination. Pero ang pangutana, asa gikag authority si Ellen White para ma-authorize po sa uban. No? Kinsa may gapandong sa kamot sa ulo ni Ellen White para ma-authorize preacher siya. Di ba? Muna yung ilang tubagon. Unya, bisan pag na ay ga-authorize ni Ellen White ang pangutana, kadtong ga-authorize ni Ellen White, autorisado ba po? Nga ang iyang ordinasyon, kadtong ordinasyon nga nakunek, nasumpay sa ordinasyon nga gihimo sa mga apostol. Sa pag-authorize po nila sa ilang mga sumusunod. Diba? Mao man ang igsoon. So, bisan pag tanan nimong gitudlo na sa Biblia, tanan nimong gitudlo sakto, walay sayo, kung dili si Kristo mao'y gatukod anang imong pundok, dili gyud na genuine gihapon. Maparehas ra gyud nag bulawan nga piki. Bisan pag tanawon murag tinuod, di ba? Kay kining piki, dili man nimo piki tanawon kay magtakuban man na siyang tinuod. Ang yawa bitaw, magtakuban sa pagka-anghels kahayag. Di ba? Oh. Kita magkagpiki nga maklaro yun yung piki, gawas, o kebalo yung kamo kilatis unsay piki. No? Kanang piki, magmukhang totoo yun na. Di ba? Mamumpuna ron, mga grupo ron sa simbahan, magmukhang totoo. Unsa ang man nila pagmukhang totoo, ilang gamito ng Biblia. Ilang pagaling ingalan ng naas Biblia. Masailo alang yun ko, press anang INC 1914, Iglesia ni Cristo 1914. Oh? Ang ngalan ni Cristo mao'y gingalan nila, girehistro sa SEC, Church of Christ, Iglesia ni Cristo. Pero nga nung nili na tinood, tungod kay ang founder ana, ang nagsugod ana, si Felix Manalo, niyan tong 1914 sa Pilipinas pag yun. Na? Tsao man na. Ang tinuod ng Iglesia ni Kristo, dito nagsugod sa Jerusalem. Unang siglo, mga 30 or 33 AD. Ako na lang nang ibutang 30 or 33 AD ha. Kay usahay na yung mangutana nga. Muingon nga, ano man, dili man 33 AD. Kay mauna, mauna. Depende man kung nagudog asa mo sugod o gihap. Mauna nga, usahay mo diferensya og tulog katuig mo na ako nilang ingnon nga 30 or 33 AD ang pagkatukod sa iglesia, no? Kay aron di ta malangan ba og magdebate kay mo magkuan pa ta magsubay pa ta ano na 33 man nga wa naman si Kristo ana or daghang mga argumento unsa ana. So mao na ay usahay gani ako nilang idiretso nga unang siglo
kay kanang 30 o 33 AD, bahin man na sa unang siglo. Kay unang siglo per century, 100 years per 100 years, di ba? Ikan sa year 1 up to 100 AD, mo na'y unang siglo. So basta ana unang siglo, nagsugod ang iglesia ang gitukod ni Kristo. So una, bisan pag husto ang atong gitudlo, kung kanang atong grupo dili na authorized, kay kanang mga mensahero ana dili authorized person, mulutaw gyud nga piki gyud ang atong grupo. Pero dili na abot pasabot hapananglit mo yung ko nga kanang inyong grupo dili na genuine, kay kanang inyong mga magtutudlo dili na sila authorized, no? Pero dili ko moingon ha nga tanan po nilang gitudlo piki abot pasabot sayo. Di ko moingon ana kay ang ilang gigamit sa pagtudlo Biblia man, Biblia ang Katoliko. Naman po justo ana kana ding moingon sila nga Dios si Kristo. Tinuod man na. O nga di ka mangawat, di ka magpatay, o kanang naas 10 commandments, husto man na. Dili na piki, tinuod na nga mga teaching. Pero ang pagkahimugso sa ilang grupo, dili kita makaingon nga genuine, kay ang genuine yun nga gitukod ni Kristo nagsugod sa unang siglo. Di ba? Unya tingali ang uban mo ingon nga ang mga apostolis mo unang gi-authorize ni Kristo Veritas. Dili po na mga pare ninyo, mga obispo ninyo. Ato na dayong yung subayo ng history. Kay ang mga apostoles nga gitagaag authority, dili man po kay sila ray gitagaag authority sa Dios. Sila maoy direktamente nga gitagaag authority ni Kristo. Pero gisugo po sila sa Dios nga mag-ordain po sila o ilang mga sumusunod, di ba? Ang gitagaan og authority mao na po'y mag-authorize sa ilang mga tagasunod o successor, di ba? Para sa gibuhat ni Kristo, gitagaan man siya og authority sa Amahan, no? Ingon ko siya, maingon nga ako gipadala sa Amahan, so pwede po nato hubaron og maingon nga ako gi-authorize sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa may iyang giingnan mga apostol. So, sama ra gyud nga niingon siya. Maingon nga ako gi-authorize sa Amahan, ako usab nag-authorize kaninyo akong mga apostol. So, ang na-authorize, pwede na po mag-authorize. Di ba? So, kinsa man ang gi-authorize ni Kristo, mga apostol. So, ang mga apostol na po'y mo-authorize sa ilang mga sumusunod. Di ba? O, mauna. Mauna nga, diha na to ma-establish ang authority sa mga obispo. Nga naman, kay history will show us nga ang ordinasyon sa mga obispong Katoliko mao man gyud ang ordinasyon nga nasumpay sa ordinasyon nga gihimo sa mga apostol pag ordinar og ilang mga sumusunod. Now, gihatag na ko ninyo ang pipila ka obispo, no? Akong usbon lang, no? Ang prueba ana nga ang authorization sa mga obispong Katoliko, authorization gyud na nga ma-connect, masumpay yun sa pag-authorize sa mga apostol sa ilang mga sumusunod, muhatag ko ninyo duha lang ka obispo. Nga, puro obispong Katoliko nga ang nag-ordain ang teacher apostol. Kinsa man, una kato si Obispo Ignacio. Saint Ignatius of Antioch, kanang Antioquia, what was about, dito siya na obispo. Si Saint Ignatius of Antioch, actually si Saint Ignatius of Antioch, ikatulo na siya nga obispo sa Antioch. Oh, kay ang unang na head dito, siyempre kato si Pedro, gitugyanan si Yahweh ni Kristo. Sariang dito pa si Pedro sa Antioch, siya mo'y automatic bishop dito, leader. Labi na kay siya po'y gitugyanan ni Kristo sa Keys of the Kingdom. Pero kay sa umala sa history, wala na noon masulat sa Biblia, di man detalye ang Biblia, di ba, na may daghang wa masulat sa history sa Christianity, di ba? Kay natakop ng history sa Christianity nga mabasa sa Biblia kanang sa Book of Acts, di ba? History sa Christian gyud nga napatik gyud sa Biblia kanang Book of Acts. So after sa Book of Acts, wala na ma-record ang mga panghitabo sa iglesia. Di ba? Na-record na sa uban ng mga libro sama sa church history. Mao bitaw na nga sa Hope 88 sa Living Bible, kung magtuon tag ka matuoran mahitungod sa iglesia, i-appeal ang mga history books. Kay wala man masulatanan ang history sa iglesia sa Biblia. Di ba? Na sa Hope 88 the Living Bible.
read the history books. Okay. Na? Mao na nga kanang dili mo tuog history, na sigurado na gyud ko nga mga sipyat kita ana, mga saag kita ana. Kanang dili mo tuog history books. No? Ang uban gud tungod sa bias, mudritso na lang disregard na ng history. I-disregard na ng Grolier, Book of Pact, Encyclopedia Britannica, unsa pa na dihang nga, igamit na mo mga CFD, no? Pag-prove nga gining Roman Catholic Church si Kristo mo igatukod ani, no? E, maingon din sila nga, ang anong tuong mamuana, hindi mo na Bible. Kaya nga no, ang nagsulat sa tinuod, kanarada yung Bible. Oh, ang encyclopedia, mga history books, ay, wa din na magsultis tinuod. Nga, ang anong nga ito man ang ipublish ng history books kung di na tinuod? Di ba? Di ba? History gani, na diha na hepatic ang tinuod ng mga panghitabo. Sa ito pa, tinuod. History ni Rizal, tinuod. History atong Dark Ages. History atong Inquisition. History atong Crusade. Oh, puros na tinuod, pero wala maswat sa Biblia. Di ba? So, mauna, si Obispo Ignacio, ikatulong obispo sa Antioch. Kaya ang una lagi dito si Pedro sa dihangwa pa siya madtong Roma. Oh. Then, ang nakasunod ni Pedro nga Bishop of Antioch, si Ibudios. Then, sa dihang, wa na po si Ibudios, ang napuli niya si Ignacio. Oh, si Ignacio. Bishop Ignatius of Antioch. Unya, ang tudlo niya, ang teacher niya, si San Juan. Sa ato pa, disipulo ni San Juan Ebanghelista, si Obispo Ignacio. Dayon, diha po nakita sa sinulat ni Obispo Ignacio kanang pagtawag-tawag o Katolik sa iglesyang tinuod ng gitukod ni Kristo. Dinaapod sa sinulat ni Ignacio nga masabot na to nga kanang Lord's Day sa pinadayag 1-10 nga gisgutan ni San Juan, Domingo na din na Saturday. Mupo ni usa sa akong ligon kayong baruganan nga nung dili ko mauwat anang si Seventh-day Adventist. Kay inig naamanggoy pananaon si San Juan nga naghisgot siya Lord's Day. Kung moingon nga itag Lord's Day, but pasabot ana, mauna na ang katong day of worship sa katawhan sa Diyos. Diba? Nya, muadto ka sa Sabadista, pag ingog Lord's Day, dagan naman din sila sa Marcos 2:27 nga ang Ginoo, Lord of the Sabbath. So ila din ikunik nga, ang ipasabot ko nung ana ni San Juan ng Lord's Day sa pinadayag 1-10, Saturday lang gihapon. Oh. Pero kung ayuhon ni mo nagtuon, lahi mo ng Saturday diha. Oh, lahi mo ng Lord's Day, ipasabot ni San Juan. Lahi good. Unya, makita na to na sa sinulat ni Ignacio nga iyang disipulo. Nga nag-ingon si Ignacio nga Domingo na. Kaya ano man guna nga ang adlaw sa Ginoo pag-ailhon sa Christianity, ang adlaw na sa pagkabanhaw. Wala lang na mayog sabot ba sa mga Adventist, no? Nga nahimong adlaw sa mga Kristiyano ng Domingo kay muunay adlaw di inabanhaw si Kristo. Kay kung sa Saturday paghihapon ang gusto sa Ginoo nga ato yung balaanon yun sige nga di yun na ibalhin nga ano mampun nga wak mampun itunong ni Kristo o pagkabanhaw niya sa bado. Anong Domingo man niyang gipili? Ako nagtuo ko para matuman ang gisgutan sa basahon sa Book of Hebrews nga naghisgot na og laing adlaw sa pahulay. Di ba? Hebrohanon 4:8 naghisgot na og laing adlaw sa pahulay. Kay sa versikulo 9 nagingon man nga naagihapoy sa bado or naagihapoy adlaw sa pahulay. Pero sa utso, lain ako nung adlaw. Muna i-discoveryo na to. Huwag nagtuo ko, kung matunaan na to pag-ayo ng pinadayag 1-10 na nakita ni San Juan sa iyang pananahon nga nagsimba ko no siya o nadiha ko no siya sa espiritu sa adlaw sa Ginoo, kung makahibaluta, unsa ng adlawa na sigurado nga ang katumanan sa Hebrohanon 4:8 Domingo, Sunday. Unya, sa exegesis anak, kini, ligon po nina akong basihanan. Kaya kung Saturday pa kono ang gipasabot ni San Juan kanang Lord's Day sa pinadayag 1-10, ang mga scholar mo ingon nga, si San Juan God sa iyang naandan basta Saturday, Sabat yun na iyang i-translate. Imo naman na niyang iyang naandan, bisan basahon mo ng Book of John, oh, sa iyang mga sulat, basta Saturday gani,
Sabat yun na ang hisgot, ang pagtawag ni San Juan anak. Kaya muna man ay naandan good. Kaya sabat man yun na sa mga Hudiyo. Sabat. Pero ngano kuno nga kung sabat kuno o Saturday kuno gipasabot ni San Juan sa pinadayag 1:10, nganong dili sabat iyang gibutang? Niana unta siya kung Saturday pa kuno na kay mo naman iyang naandan, niingon unta si San Juan, nadiha ako sa espiritu o nagasimba ako kay mo may but pasabot anang nadiha ako sa espiritu, nagasimba no sa exegesis ana. Niingon si San Juan, nadiha ako or nasimba ako sa adlaw sa Ginoo. Kaya kung Saturday pa kuno na, ingnon unta ni San Juan na nagsimba ako sa Sabat. Oh. Kaya mo naman ay ang naandan, basta Saturday, Sabat, yun ay ang ibutang. Pero nga nung adlaw sa Ginoo iyang giingon, kaya iyang ipasabot na lahi na ng adlaw. Lahi na ng adlaw. Nya, sa debate na mo ni Brother Sumilay, ako nang gikutlo tong Living Bible sa 1 Corinto 16:2, nga ang Domingo gitawag o Lord's Day. Diba? Basahan ninyo inyong Living Bible Translation. Hubad na Protestante nga ang Domingo gitawag o Lord's Day. So, mauna. Then, wala na kong igong panahon mga igsuon. Sa sunod, kung di ko makalimot, akong i-establish nga kanang grupo sa mga apostoles na ay chief na. Ito pa, mura na siya Supreme Court nga na ay mga justices, di na po i-chief. Ang mga apostol po, mga gipili na sila ni Kristo, pero naana sila i-chief. Muna'y vicar of Christ. No? So, ato nang isunod no sa sunod Domingo pohon no nga na ay universal pastor nga karon naglingkod na sa Roma no ato nang pamatud-an nga ang giauthorize ni Kristo nga mga obispo na ay universal pastor na i-chief. So wa ra man ta igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.